Kadyong adlaw mga kagahi, di ako karon sa kandihay dan nanuroy lay midar kinsay mo palit og bagaw. Aw palit kinsay mamaligdag bagaw kay mo palit sa bagaw. So anyway mga kagahi, nakahapit man mi daari arang biuha. Tan-awar ko na ninjowa ko mamutbot. Every time nga mosuroy mi dire og nami mga kanang mga extra income kuno hay. Ari mo hapit jud mi dari kay ara man jud kabiyo makawa bitos problema. Pero niguli nimo ang daghanan na pag problema. Madyo laman maka paway pag mga baligwan port tan-awa. Oh, that's what I'm talking about. Mo anang ganahan mi mo hapit diri kay ngano tanawa. Kita ka adyo ag. Unsa man na be? Comment sana kaila. Kan Umantad Falls, the tallest falls in the Bohol ra di ay abi ko in the Philippines in Bohol. Ano tallest falls in Bohol? Unsa sa ibabaw na apoy famous nga rice terraces nga na feature ni Drew Arellano, but jama plura mi. Og sa ki MGS man siguro pod na mo na siya. Oh, mo anang ganahan mi mo hapit dari tatanawag falls. Ag falls guys kay hapit naman dai nimo. Hubas hurot-hurot naman pero night time jud guys nga mas hinay pa diha. Karon kay bintaha kay kusog-kusog kay mo saliat man pag uwan naglangit. So nga na rami kaladyo Di ba? Ladyo ara na mo pero ara ka klaro ka sa tong cellphone mo man gana sa cellphone Daghang salamat ay ni attorney Dalida og ni Mrs. Dalida daring cellphone kay tanawa. Pak na pa kuha ka jud ngay malibang dato so arang kita adjud kunot. Marang ladyo naman na kadyo pero tanatang ibalik. Pak, di ba? Anyway, habang naghahangban nga pero may maag apamba ko nun Gilihirain taon nas manok sinugba. Nabuing agmaninay manggod kuno ni mama magchika sa takare dito. Sana duda sindang chika. Agmaninay kuno ni mama. Nay ka manukan, wa man kuno giawatan. Sugsug pa man si mama. Dadiha raman kuno nakasugba si mama katong sana to man ako kay was istorya ba sa kagili kuno sinugbang manok. Mao nang sinugba di ko panik ko marabag sinugbang na pagod na sobra as dabdab. Aga ko magagay nagputos jud ko magagay kay sayang ka jud katong skincare nga aterang akap sangan mo nang nagnganay-ngana ko kay arang inita. Pero mangitab tag kwarta, hala, kumbati balog nga pagod. Awar gud na ninyo guys tanawa, arang biwa jud dari oy, mo nang proud po ko nga taga bukid ko kay libre ra ba makakitag tanawa ra. Pero medyo hadlak laman diri nga side mga kagahi kay injag kunuhay og sige haguan ba kani pabor gad ni mulan sliding diri mga dapita. So guys kay naa naman ni nasugda naman ni ubani na lamang kunin to karon tanawa ra tag-asa ta karon makahabit-habit na bahay nila. Karon nilang bahay nga ato praman. Mao dito gitawag mga kagahi og balong-balong. Mao nay bahay sa unang panahon sa katong nagpagtsugitan. So kuno gitang sa una kanang nagbahay sila king ato kay bawon sa explanation basta kay balong-balong kuno'y tawag dadto. Grabe Sigasa palaban gyud. Sunscreen spray. Oh yeah. Hoy para sa kunot. Grabe Palaban jud kog sunscreen ug asa mi mosuot kay ngano. Sayang ang sig sabon-sabon na. Tag 65 ra magbuok agang sabon. Diya. Mainit-initan ra mapagod ra. Ag imong tulo ka buwan nga sinabon-sabon na nilamdag ra gamay ka adyo. Maintan ra kag 30 minutes ingana nakadak ag imuhang pagod. Abi ko kanang sabon. Dubli pa hinog imong pagkapagod. Abi ko kanang sabon nga nigkas ang sabon barag mo hintay kani nakamu itom. Mo itom jud bitaw ka basta nag-whitening ka jud ka mag-sunscreen kay init. May nga sabon nga kas inigkas ang agi. Di bahalang painit ka di nakamu itom. Na, way nga na. Hapit tapos mi dari guys kay galig ni pantat maglangoy-langoy na. Di ba? Makasuwa nagpanihapon, di? Kaning ang cellphone guys, adto gluhag. Kaning cellphone guys kay kuan man ni kuya man ni kay makakita man nig kuan kay ra man ning kadat kag kuan. Zoom lami man nig zoom. Si kita tani, tabay ko jud tanaw basig na makita ni na awang baron. Makalibre tag panihapon wa man. Wa tanah. Wa. Padaton ta. Wa di swerte, wa di tesuwa na nagpanihapon. Mauhon Guys, awa guys, nakalabay mi guys, bada mi sa kadapdapan mo siguro ni. Diyan na eskwelahan bitos kadapdapan ning tipas bigamay. Kay ning dari mi agi lagi di dan gamay tanawar gud hadlikeun na lagi danger dari warning. Sinkhole. Kita mo danger. Sinkhole na warning pagbantay direng dapita kay aron di mahug sa buho. Huy kulbaan na puta. Buho jud pud. So dapat ay buho na gud nang diha kanang gitubuan sa kuan mura nang jagbakilid na naingana. Tanawar gud na. Ja tanawa.
Uy ba man ni tanawan na yung mga bato man na. Dako ning buho ah. Dako siguro ni. Nabaka ni kalaputan basig did ini. Tanaw. Karon pa ning buho ano nga kuan? Lugar ah. Sige mig trail na ni sa una kita. Lugar na. Nang na discuss da ni. Man. Basig na ibulawan na na no ngatong kubkubon. Bata dada kay basin mo agi dana ba. Tinuod kay naa mahug jud. Laom pud ni siguro. Lalo na. Uy, kalma uba. Majura pa dito gibutang nga warning. Kung balik ko sa maning warning ah. Sinkhul dahil ni. Kaya na mo agi dana dakten padak. Oh, Ambon diha. lagi mahug jud kay na. Naidaghang dahon. Dakten. May tubig ana. Bye, tubig. Ah, Ada kang surang kasi ni. ngay kasili na sudan na nanong. Hari sa amin nong, salamat. Grabe ko. Grabe ko. Ay, Manaog ko? Ha? Manaog ko de. Suko pagsa. Sa i-slide view. slides view. Sa ha? Ako una. Hala, adagang nag-isda ti. Burod. Ano ba? Ay burod guys. Adagang burod. Kita amod burod. Ada. Ada, wa mo kita. Og nagkuan pa mi guys, og nagmotor pa mi katong dako na mo pang trail. Di na ta ko muna og unsa kay nagaba man mura mang nagdudag haling. Mura magadag kaju. Ut-puot man. Bawon sa pay kuan dato. Ajuhunon. No ni na ako kay nagmiyo ra man mi na gamay man among motor. Awa guys, nainggit ko silang sapa kay ngano. Ag sapa na mas Alicia in town to especially sa barangay Untagawa na di na jud in town nga ni katinaw. Gimingaw ko sa atin ang mga sapa sa una nga katong sakay-sakay pa migbani. Wa na. Wa nag-Alicia. Goodbye to fresh water sa sapa. Baho nang tae. What? Ang dili lisod naman ni. Ha? Lisod. Ago, hunto ka na gandog, agay! Yan ang back. Wala, kisipin ko na. Ago, Kinibit ang mangit at kwarta no, garabi. Katututo, yung tao katong mga bugan. Wala, guwapo mo na views likod guys. Tanawa. Huwag ko mulingi, di ko kita guwapo nga view. Isa katang basahan o ganin eh. Itong basahan eh. DWD, Concreting, Sitio, Esperanza West, Bayong, Gindulman. Huy, Gindulman naman dahil eh. Tanawa. Arang nakaagtabang ni ang cellphone kay gano og wa ko nag-zoom di ko makabasa og hanap ang napita Esperanza Gindulman naman dahil ang pagtuo kanapdapan gyapon sumpay naman dahil hello mga taga Bayong Gindulman. Uy jarang papuhas lugar ninjo. Jara na unsa naman ning lugar ni mura man naraman is ang damgo. Alam ro nakaani na jud ko sang damgo sa tanawa na. Karga praiso kay daghay mga kabaw, may mga lapujo, ala oy. Estetik ka ajo, ano yung ganahang lugar, estetik. Di tanawag ilang tulay, hala ka nice, budget lugar, uy. Tinaw, dyan ilang tubig. Sa doon ang dito, kasi may pantat. Pantat naman laman ko. Why, pantat guys. Aron ka nice, hoy, ada mo panundog na mga wag isuot at helmet. Mama may helmet na rin, wag isuot, kaya rin inita rin ko kaginhawa. Helmet dyan mo. Mga pakto man, me, kaya po naman may pakto, me. Sundog na mo. Di mo pakto, mag-helmet ko. Datay ko ang lari, oy, nahay nabo na to na rin nga, nagdagan-dagan ka dito para magkita ni. Ay, asa na yung lugar gani? Bayong ham. Bayong. Bayong lagi gyapon ni. Sa kahit tangan ni karang editam ko kadto nagpurang-purang ko dari. Singani mo, ma'am? Lisel. Lusita? Special guest today si Miss Lisel. Murang ko kiring gibili asa ka ba duong nga mang inita? Di ka nagsawang. Nagbaklar ka gid sawang. Darang nagtikaw. Kung nagbaklar ka ba nang man Ang teka mo asa mo suru-suru. padung may sasawang. Dar naman ni agi kaya may gapit dadtos ko an. Di ba na may dan ato maghapon mo mayuga alasot no? Malisa ada. Jo kay na day signal diri kay nakaabot tes programi bidari nga vlog na day signal diri. Karon pam ko ani. Di na ko unday nga. Ato tagi karon makatama ka. Wala man to. Muro to na high school dan siguro. Di ko tambungan. Tambungan. Di kay sa una nag-trail mi.
Sambungan. Kami tigtril man mi sana dan eh. Kita rin ko nimo. Kita ra ganun. Nalipay po ko ba kay nada po makaabot na dari ang vlog dari nga platso naman dun ilang lugar dad bukid na. Pero ang gapuhan yung lugar uy. Parang nice ah. Hala guys, nga naman ang ilang huy nga naman ang ilang kuan tanaw ko na ilang basak na puwahan man na mura nag huy mura mag nahigiihaw ra na. Ha? Saya. Dugo-dugo man. Uy, murag dugo dyan tanaw no pero kuan siya na anapag mo na jutang anapag pero ano wa? Na puwa aja gisan juta. Missing pa bitang picturean ding ano ba ning inyong basak nga. Maram ni puwa ha. De tanawar ko na de. Nakakita ka de tanawar ko ng bato di mura lagi kanding di nga nagkub. Asa? Na bato nas basak. Tanawar ko ninyo guys. Naka-imagine mo ang na-imagine murag kanding no. Awa guys. De na. Murag kanding. Tanawag na hala kanding man na. Di. Murag itudo. Tanawag sa guys ha. Murag itudo si Jaog. Himo. Tutaki. Kanding di ba? Ako ra ba nakakita guys? Ug ara ba ning mata nagsalimuang ug Uwan. kanding tanawag na una kanding lagi na murag karniro kanding nga nagkup tanaw. Kaklaros na ang kanding Kanding nagkup o kakakita na na. Mata no ni mata. Ana. Nay daw ka mo mata. Ano? Uwan ako. Kanding lagi ang pananaw. Uwan dai sang kan. Kanding agaho tanaw na to kisay mo kanta ni. Ala do la ka. Guys, unsa may panando di ba kanding? Nganong wa iya makag-uwan kaladso ra. Uwan. Uwan ko no. Hoy. Tagay ko sa inyo opinion. Basta ang pananaw kanding jud. De last tanawan ninyo. Tanawa. Asa may nakauwan na na. Nga na day uwan nga tara kanding kaklaro ka ng kanding kaadyo ng picturean. Kaklaro ng kanding. Tanawa.